Medyo galisod gahuna-huna konsepto, samtang galingkod sa bintana diris kwarto. Akong naandan sa kalinaw lang makisabay, unya kalit sa huna-huna kang nga nilabay. Maong babay matawag yun og panagsa, imong kasimple makabihag bisag kinsa. Sa kapalaran mahatagan man og tsansa, akong gihandom ikaw nga makaistorya. Di ko suhito kung storyahan ka ng gugma, diri nakibagay na lang gani kus pag inusara. Nya kalit ikaw nalantaw sa mga mata, di ka mawa sa huna-huna kung hibawla ka. Unya ako nakahangad na lang sa panganod, usaban ni sa mga anghel nga ninaog, nga muusab sa kung pananaw kinabuhi. Nagwatak-watak na ko nga pisa kay nauli. Bisan sa kadyot nakalimtan akong kapait, sa mga higayon atong abaga kay magkadikit. Dayon storyahe sa atong mga naagian, mga planos kinabuhi o gustong maadtuan. Daw konektado ang ato ang huna-huna, kung unsa kita mao ang atong gipakita. Nimo nabati ang pamating grabe kagaan, simon tapad pinakanindot nga pahuwayan. Ikaw ako ilom sa daghan nga bituon, paborito nga tan-awon igabot sa kagabhion. Nya ikay tapad nga giputos sa akong bukton, sayon ra kay buhaton nga ikaw kay higugmaon. Komportable natural basta kita ang mag-uban, limotanan kasakit nga giantos ug gipasan. Punos pagkidlap nagsilak ang kalangitan, samtang naa sa kong tapad akong kalibutan.